O mayong buntag ka na itong tanan, niining pagsaulog na ito sa ikaunom na nagkamong-tagon sa Simbang Umaga 2024. Mapasalamat kita tanan, kaya ang Diyos padayon na nagaligkod ka na ito. Padayon na nagahatag ka na ito, ang kalipay, kadaugan na himpit gayon sa tanan na itong mga paningkamot. Atong importante o atong ginahamyo ang tanan nga ugma Domingo nga adlaw usa lang ang atong simba sa adlaw lang o dili na ta o simba sa 8 o'clock in the morning. So ang atong regular nga service buhaton na to sa 4:30 a.m. So I hope tanan ma-inform niini. So usbon ako ugma ang atong regular na simba sa alas 8 ibalhin nato sa 4:30 in the morning. So mo lang gihapon usahon na nato ang dawn worship ug ang atong regular Sunday worship. Atong iampo ang tanan nga anaa sa palagian bisan pa man ang anaa sa kabalayan. Ako usab medyo na nakugang usab kay na-inform sa ko kagahapon na-admit kaya ako ang amahan. Dili na sa siya makaayo makaihi, di nakatipero sa ospital. O kanilagi sa sobra ka busy na ay message gikan sa ako ang umangko na pamala mo giablihan kay tungod sa busy daghan kayo nila sa kaso. Kagabi ra nato giablihan pila na kaadlaw sila ng chat. Patungod sa busy wala kayo na malatagan. Kagabi ra ko naka-open tanan-tanan kay last day na sa ang opisina kagahapon. Dito rin naman ay baluan na naandit na yung amahan. Kunya, late na kahit kahibalo. Apan salamat sa Ginoo kay siya nagihapon ang muplasta sa tanan. Niining panahon sa Pasko, tanan-tanan naghahamyo sa pagmalipayo. Tanan-tanan gusto mamaiusa sa pagsaulog. Apan usahay at dunay mga kasinatian, mga rason nga dili ta magkahiusa sa pagsaulog sa Pasko. Apan ato ka lang itugyan sa Ginoo o siya gayon magpasalamat sa tanang nagalihok, nagaampo alang sa kadaugan sa ato ang Lord Worship 2024. Sa tanang mga kaigsuunan nga naghatag silang resources alang sa atong mga kainit, daghan kayong salamat. Sa atong speaker of liturgist, iining ang buntag, kani atong mga future mechanical engineers. No? So, salamat sa Diyos sa ilahang mga kinabuhi usab o nagawalaon kita na sa sunod di lang mechanical, kundi agricultural, napatay customs broker, napatay mga outcast soon. Kana sila ang atong mga paglao. So, sa atong panagiusan, karong ika-unom nga kabuntagon, sa balipayon na kasing-kasing dayigon nato ang Diyos. Malindog ang tanan, alam sa atong padayon at kasing-kasing.
Praise Him for His acts of power. Praise Him for His surpassing greatness. Praise Him with the sounding of the trumpet. Praise Him with the harp and lyre. Praise Him with the timbrel and dancing. Praise Him with the strings and pipe. Praise Him with the clash of cymbal. Praise Him with resounding sound. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. O God, we pray, joyful and triumphant. O God, we come into heaven. Come the old King, Lord the King of ages. O come let us adore Him. O come let us adore Him. O come let us adore Him, Christ the Lord. Highest, most holy, light of life eternal, Lord of all virtue, amor caritas. Son of the Father, now in flesh appearing, O come let us adore Him. O come let us adore Him. O come let us adore Him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, singing exaltation, singing all His citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. O come let us adore Him. O come let us adore Him. O come let us adore Him, Christ the Lord. Let us pray. Loving Father, thank you for giving us another day of worship. You gather us together for one purpose, and that is to worship you in spirit and truth. Bless our heart and grant us victory in this worship. In Jesus' name we pray. Amen. Be glorified.
ikaunom nga kaadlawon sa Siyam. Apan ikaw pagbilin nga nagalig-on sa matag usa. Ikaunom sa Siyam nga puno ang matag kasing-kasing sa kalipay. Ikaunom sa Siyam nga ang paglaom namo nga mahiusan isip usa ka panimalay mahitabo tungod kay kiniman ang imong pagbuot kanamong tanan. Niini nga kabuntagon, padayon na nagaduol kami sa imong mahal na presensya aron ihalad ang tanan namong mga gibugaton. Tungod kini sa mga nagapanghitabo sa sulod sa panimalay, nahilayo tungod sa mga kasinatian nga dili namo masaktan. Apan malaumon kami nga ikaw pinaagi sa imong Espiritu Santo padayon nga nagahiusa kanamong tanan. Niini nga kabuntagon, pinahalad namo kanimo ang among mga mahal sa kinabuhi nga anaa sa balatian. Ikaw o Diyos sa imong gugma mag-aayon kanina. Ikaw o Diyos ang magkahimutang sa tanang mga paminahanglan. Ginaampo sa damo ang mga panimalay na anaa sa kagulanan, nataliwanag sa malipayong pagpangandam sa pagsaulog sa imong pag-anhi dinhi sa kalibutan. Anaa sila nagabagutan tungod sa mga kamatayan, tungod sa mga paghitabo nga lisod magadawaton. Apan nasayang kami na kinitanan adunay purpose. Nasayang kami tanan nga nagapahitabo adunay maayo na tumon o apil kini sa imong palaanong plano kanamo tanan. Panalangini ang tanan nga adunay mga gibuhaton ining adlaw. Ang tanang mga katawhan nga kanunay nagatukaw aron sa ulugon ang Siyam ka kadlaw. O Dios, daghan kay kaayo sa salamat. Padayon na una imong panimalay o padayon na ihatag ang kadaugan sa matag usa o diha sa Espiritu sa gugma o panagiusa sa ulugon nga malipayon ang imong pagpakatao niini nga kalibutan. Panalangin bisan pa ang among magwawali niini nga kabuntagon. Ihatag kaniya ang imong paghiya, ang langit ng kaalam, ug labaw sa tanan, makigsulti ka kanamo pinaagi kaniya. O Diyos ng kamanan, andama ang matag kasing-kasing karon, ug imong ablihan ang among mataguna-una, ug diha sa imong pulong kami malipay o kami magiyahan. Kini ang among mga pag-angyo kanimo, pinaagi lamang sa ngalan sa among Mesiyas. Amen. Hear our prayers, O Lord. Hear our prayers, O Lord. Kapitulo 2, versikulo 8 hangtod sa 20. Doon sa lungsod sa Bethlehem, may mga magbalantay sa mga karnero na nagpukaw sa pagbantay sa ilang mga karnero dito sa sabanan. Sa kalipitungha diha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo
o nadadadan sila sa kahayag sa Ginoo. Nangahadlok gayon sila. Apan niingon ang anghel, ayaw kamo kahadlok, tungod kay aniha ako karon sa pagsulti kaninyo sa maayong balita nga makahatag og dakong kalipay sa tanang mga kakawhan. Kay didto sa lungsod ni Hari David nga tawo karon ang inyong manluluwas, siya mao ang Ginoo nga gipilit sa Dios nga mao'y maghari. Mao kini ang pinailahan sa akong gisulti. Makita ninyo ang bata na gibutos sa panahon ug nagahigda sa pasungan. Pagkahuman ang sulti sa anghel, sa kaliklang nagpakita ang daghan kaayong mga anghel ug biduyog kaniya sa pagdayeg sa Dios. Miingon sila, dalayan ng Dios sa langit, may kalinaw na dinhi sa yuta sa mga taong na iyang gikahimutan. Kini ang pulong alam sa katawhan ng malaumon. Ang baliliw bulan manayapan, ang pulong sa Diyos bulan. Ang baliliw bulan manayapan, ang pulong sa Diyos bulungan.
buntag kanang tanan. Kumusta ang ikaunong na adlaw? Okay ba bang tanan? Okay no. Usa kita magpadayon mag-ampo sa kita. Pinoong Dios, salamat sa may adlaw na imong ipasinati kanang karon. Salamat sa paglahot tayo sa ikaunong na kauntagon na ay kalipay sa ang matag sa. Pahulang pinang Pinoong imong lagi pagkaalam tanan na magawas sa ako pa lamang makasangkasig sa mga pagkadawat ng iyong ulo, kinigtanan ang pagdaamo, ihalang ka ninyo. Amen. Sa mga usapang ay buntag na natong tanan. Sa karon na adlaw atong pagkasigutan ang ikaunong na mensahe, the shepherd o ang pastol. Ang mga pastol sa Bethlehem nagbantay sa ilang mga panon sa gabi. Ang kahimtang sa mga pastol sa panahon sa pagsugod sa balita sa pagkahimugso ni Jesus nagrepresentar sa mga tao ng mga kapos o mga simpleng mga tao. Apan sa walay pagdahom, ang kahayag sa usa ka anghel nagdanag kanila o naghatag og takong kahadlok. Sa taliwala sa ilang kahadlok, ang anghel nagsulti sa mga pastol ug naghatag kanila og kadasig. Ayaw kamo kahadlok, kay ako nagadala ninyo og dakong kalipay. Sa kanilang mensahe na makita sa Lucas 2 verse 8 to 10, makita nato kung giunsa ang mensahe sa pagkahimugso ni Jesus nga wala itugyan sa mga hari o mga adunahan, kundi sa mga yano o simpleng pastol. Nagpakita kini sa kasing-kasing sa misyon sa Diyos, ang magdala sa maayong balita sa tanan ng mga tao, bisan unsa pa man ang ilang kahimtan sa kinabuhi. Ang kalipay o kalinaw na dala ni Jesus di lang para sa pipila, kundi para sa tanan ng mga tao. Para masabtan kung masagot sa mensahe na atong pagkadiskutan karon at tining ngayon. Una, ang kahadlok sa mga pastol. Ang mga pastol bantay sa ilang mga karnero nga walay kahibalo sa maghigabo. Apan kalit lang usa ka anghel ang nagpakita kanila. Ang Biblia nagsulti na sila mahadlok. Masabtan nato nga nahadlok ang mga pastol. Gihimo nila ilang mga trabaho kalit lang nakakita sila puputang na dili nila masabtan. Ang kahadlok, usa ka natural na reaksyon sa utang na dili mao masabtan ug dili nato makontrol. Ug matag usa ka nato naay kinahadlokan sa atong kinabuhi kasagaran sinati nato og kahadlok. Kahadlok sa mga butang na dili nato makita o mahitabo, kahadlok sa kapakyasan, o kahadlok sa umaabot, kahadlok sa atong pamilya o bisan sa babae. Sama sa mga pastol, usa ay magkuyuta sa kahadlok. Tungod sa mga butang na dili pa nato makita o mahitabo. Apan, sama sa giingon sa anghel sa mga pastol, ang Dios nagsulti usab sa ato sa atong mga kahadlok. Ginaingon niya, ayaw kamo kahadlok. Ang mensahe sa maayong balita ni Jesus, usa ka mensahe nga nag-awas sa kahadlok o nagpasulod o kalipay o paglaot. Sunod kaya ang maayong balita sa dakong kalipay. Ang anghel nagsulti sa mga pastol nga siya nagdala o maayong balita na maghatag og dakong kalipay alang sa tanan
nga mga tao. Unsa kining maayong balita na maghatag og dakong kalipay sa atong tanan. Kini dili lang basta-basta ordinaryo nga balita. Usa kini ka balita nga magbago sa kinabuhi. Ang manluluwas gipanganak na ug ang bata kini magdala sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ang manluluwas dili magpakita ingon usa ka dakong hari o usa ka leader puno sa gahom. Apan ingon usa ka batang simple nakabalot sa mga lapid nakahigda sa usa ka sabsaban. Ang maayong balita na nagdala og kalipay para sa tanan ng mga tao dili alang sa mga adunahan o mahal sa kinabuhi. Ang hell nagpasabot nga ang maayong balita kay para sa tanan. Walay nagpabilin nagawas alot sa kaluwasan o kalinaw magikan sa Dios. Ang pagkahimugso ni Jesus usa ka mensahe sa paglaom alang sa tanan nga magdawat niini. Sa mensahe nato karon, makita nato ang mga nga ang pagkahimugso ni Jesus dili lang sa kasaysayan nga panghitabo, kundi usa ka mensahe sa paglaom. Nalipay o talinaw para sa tanan ng mga tao. Ang mga pastol nga una nga nakadungog sa maayong balita pahinumdom sa ato nga si Jesus nag-abot alang sa mga yano o mga nagkakinahanglan. Nag-abot siya aron maghatag og kalipay ug talinaw. Sama sa mga pastol, kita usab gitawag sa pagpaambit sa maayong balita ni Jesus. Niini nga Pasko, naon nga atong masinati ang kalipay sa pagkahimugso sa manluluwas sa bag-o nga pinaagi o mapaningkamot ta nga ipakita ang kalipay nga gihatag niini sa atong mga palibot. Base sa atong mensahe, kita tanan makarelate ini. Kita tanan natin mga kasinatian nga pinagulanan nga nitabo sa atong kinabuhi. Apan ang Ginoo nag-iingon tinimo nga wag ayaw kahadlok og siya nagdala og maayong balita ug dakong kalipay sa atong kinabuhi. Silbi kini nga reminder na dili kinahanglan nga magpuyo sa atong kahadlok. O si Jesus kita sa mahimong magsugod sa pagtanaw sa mga kahigtang na maghatag kalisod sa ato. Pagtanaw sa mga taas sa paglaom, pagsalig ng gikan sa Dios. Sa makausap pa dili kita mahandog sa kasamaan sinatian pag-uuli na atong mga sinabi. O kiningtanan ang mensahe sa katangalan. Maayong buntag sa natong tanan. Second Corinthians chapter 9 verse 7 says, each one is given as he has decided in his heart, neither reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver.
Balaan ng Diyos. Salamat sa mensahe nga among nadugo. Naghatag kini o kadasig kanamo aron dili kami mahadlok sa matag adlaw nga tanan. Muabot man ang daghang pagsulay sa kinabuhi. Pait nga mga kasinatian. Apan ang mensahe nimo pinaagi sa imong anghel. Naghatag og paglaom dili lamang sa magbalantay sa karnero, apan alang sa tanan nga mga katawhan na imong tinawag. Dili mahadlok tungod kay ang among manluluwas na tao na og siya ang maghahari kanamong tanan. Salamat kay imong ipahinumdum na usab kanamo nga ang buhat sa pagpakailaw sa maayong balita angay nga salputan o tabangan sa tanan. Ilabi na ang mga katawhan nga mapainubsan mga simple o yano ng mga tao. O Diyos, dili ay ikinahanglan nga kami mamahimong bagtugan usak kami usakyaw sa Ebanghelyo. Ang ikinahanglan di ay nimo ang kasing-kasing nga malumo, ang kasing-kasing nga mapainubsan, ang simple na kinabuhi, simple sa pagkatao nga naa ang sinseridad sa pagsangyaw sa imong gugma. Salamat o Amahan niini nga mensahe o nagapanginaot kami nga niini panahon sa pagsaulog sa imong pagkatao matawag usab sa among matag kasing-kasing among kinaiyan nga mapa-inubsano o labaw sa tanan, mapasalamaton sa imong mga grasya. O karon, pinatugyan namo ang among mga gibuhaton niining adlaw, ang mga pagbiyahe, ang tanang pagpangandam sa daghang mga gibuhaton alang sa sunod na pagsimba ugma damlag.
Katawan sa Dios, atong gawaton ang panalangin sa gamhanan ng Dios, ang kalipay, ang kaluwasan pinaagi kang Kristo Jesus, ug ang pagdasig nga kaliwala sa daghang mga lisod nga kasinatian, dili angay nga mahadlok kay siya atong kauban karon ug sa umaabot pa nga kapanahunan. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.